purihin ang Panginoon. Umawit ng kagalakan at tutugin ang gitara at ang kayayang lira. Ipaninyo ang trompeta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsuon, padayon natong iampo sa atong Ginoo ang atong kalibutan nga magmalinawon ug mawagtang na ang atong giantos karon nga mga virus. Og ato sang iampo padayon ang ato mga benefactors and donors nga nagpadayon sa pagsuporta nato dinhi sa ato mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom among kalauman ug kusog, kun wala ikaw wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa ingon nga mga katabang sa Dios, naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo usikan ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong kikahimutan, gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios, karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Gilikayan namo ang paghimog kapangdulan aron walay makasaway sa among buhat. Hinunoa sa tanang gibuhat namo among gipakita nga mga sulugoon kami sa Dios, pinaagi sa mapailubong pag-antos sa mga kasamok, sa mga kakulian ug sa mga kalisdanan. Gipamunalan kami, gipreso ug gisamok sa mga tao. Nahago kami pag-ayo ug kanunay nga walay tulog ug kaon. Gipakita namo nga kami mga sulugoon sa Dios, pinaagi sa among kaputli, kaalam, pailob, kaluoy ug pinaagi sa Espiritu Santo ug sa among matuod nga gugma, ingon man sa among pagsangyaw sa kamatuoran ug sa gahom sa Dios. Ani akanamo ang pagamatarong ingon nga among hinagiban sa pag-asdang ug pagpanalipod sa among kaugalingon. Gipasidunggan ug gipakaulawan kami, gitamay ug gidayeg kami. Giisip kami nga mga bakakon bisag nagsulti kami sa matuod, bisan dili inila, naila kami pag-ayo. Bisan daw mga patay kami, apan buhi di ay sumala sa inyong nakita. Bisag gikastigo, wala kami mamatay. Bisan may kaguol, malipayon gihapon kami.
Mga kabus kami, apan daghang nangadato tungod kanamo, dawalay mga nahot kami, apan tag-iya di ay sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Awiti ang Ginoo ug bagong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakadangat og kadaugan alang kaniya. Ang iyang bala ang bukton. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Sa tubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinundom siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon. Alang sa balay ni Israel. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo. Kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit, awita ang pagdaig. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, mata bayrag mata ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw panimalos sa nagbuhat kaninyog dautan. Kung sagpaon ang tuo mong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong kamisin, ihatag usab kaniya ang imong kamisadentro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo, pagdala sa iyang kasangkapan sa gilayon nga usa ka kilometro, pasana kini og 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya, og ayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo nagpahibalo sa tisong pa ito. Pahibalo sa iyang kaluwasan. Niya, nahibaw na mo. Nagpahibalo man siya niya, nahibaw na mo. Nahibaw na mo nga maluwas na ta. Uy, tubag mo eh. Hibaw na mo. Mo na. Niya, giunsa man niya pagpahibalo ang iyang kaluwasan. Nakita di ay maluwas basta kung sagpaon atong pikas aping, ipasagpa lang pikas. Mo na iyang kaluwasan. Nga kunaay mo ilog sa imong butang, ayaw nagbawia. Nga kung ikiha ka, aron makuha lang kuno imong kamisin, nganong kamisin ra sa ikuhaon, ihatag na lang sad ang kamisa dentro ng sapaw. Mao na'y kaluwasan. Nga kunaay mo pugos nimo papasan og usa ka kilometro, pasan ang iyang karga og 2 ka kilometro. Mao na'y kaluwasan. Nya tuo mo nga maluwas tag anaon nato pag puyo dinis kalibutan. Nga kunaay mo hulam nimo ay gyud balibarib, tagay gyud. Nya ayaw paningil og bayad. Sa maluwas ta ana dili. Wala gigi klaro. Mao na bisag unsaon tagpahibalo nga niabot na ang kaluwasan, mo balibad gid ta. Kay ngano man lahi man kaayo og pamaagi ang Ginoo sa pagluwas. Moingon man gud ta og pananglita gidaog-daog ka aron maluwas ka, pati yun sa Ginoo to nga daog-daog nimo or usbon ang iyang kasing-kasing aron di nakadaog-daogon. Pero si Jesus ningon ayaw pagpadaog-daog lang. Muna si San Pablo diri sa unang pagbasa, naghisgot siya giunsa nila pagpuyo ang kinabuhing matarong. Giluto sila, gilato sila, gipriso, giisip nga patay, katong batuon sila nga biyaan sila nga murag patay na. Ilan lang yung gidawat ang tanan. Wa sila'y kaon, wa sila'y tug. Ana, dawat agad niya tanan. Nya mo to'y kaluwasan. Nya unsa man? Mutuo mo nga maluwas ta ana og mao na atong batasan. Ano mo diha nga mo ingon di madana pa dire. Kapoy ba ng kaluwasan na. Ngaigsoon kini manggong pamaagis Ginoo, pirmi gini siyang insakto. Ang pamaagi sa tao, pirmi yung kuwangan or sipyat. Kani manggong tamparuson imong pikas aping or daog-daogon ka, ang gahimo ana mao ang imong kaaway. Kaaway ba? Kakuan mo anang duwa nga sa tunang duwa ka na bitang maginunitay PC niya binirahay na dito'y pikas, diya sa di pikas. Sa tawag na tag of war.
nang binunlutay ba. Ang imong kaaway dito spikas gagunit sa spikas tumoy niya iya kang bunloton para madaa ka ngadto padong niya. Ya ikaw sa ning kamot kag bunlot aron siya say madaan nimo. Mura nagtag of war between Satan ug ni God. Kanang mutamparos, kanang magsigig daog-daog, kang kinsa man ang mga kauban. Ha? Kang Satanas na o sa Ginoo? Kusga? Satanas. Ang kanang gidaog-daog, kanang gisagpa, kanang gibutang-butangag istorya, kanang gilotos, kang kinsa man ang kauban? Sa Ginoo. Nakaron, kung musukol ka adto niya, makigpatay sa kaniya, kinsa naman kang kauban? O nada na kaniya, di ba? Nada, nabunlot na kangadto padong siyang batasan. Mao na simple gayo. Aron di ka mapildi siyawa, antusa ang mga yawanong buhat nga na nimo. Ug mo nay tinuod nga katarong. Ang taong tarong di gyud mada sa mga yawanon nga buhat. Di gyud mada. Mabuta na kanang bana nga tarong, bisan pa og sigihan nagbaiid anang mugbo kay short, di ginamada. Basta tarong siya. Pero dili gani tarong, mudayon lang nagingon, ikabay sukaran, di ba kamukaon? Mao na yung mga kinaiyas, mga iro. Ang mga iro ba, mga hayop, imo ganin tagaan, habhab gidayon, di na maghunahunag na banay hilo, unsa ba, habhab gidayon. Pero ang taong tarong, moingon na siya, yay, patay ko anida, din ani maayo. Ang pari nga tarong, unsa mo say ikuan. Bisag imo pa ng tagaag daghan kay kwarta, di ginamusod sa bulsa. Pero wa say kolekta mo yaw sa tingali pa nagsayon ko na sa di kolekta og tarong yung gani, di gyud mo yaw nga naman bulahan gud kamong mga kabos. Na bulahan kamong mga kabos. Pasabot ang taong tarong magsige lang ginaghimog matarong hangtod matapos ang iyang kinabuhi. Bisag unsa pay hinungdan nga matapos ang iyang kinabuhi. Gidaog-daog man, gilansang man sa krus, gibato, hangtod mamatay, ug maunay agian. Di, magpabiling tarong, matarong. Nya ang taong tarong, ang tao nga naas kaluwasan, dili na magsigig reklamo. Nga naman, ang iya ng kasing-kasing, pirmi namang malipayon tungod sa iyang pagtinarong. Usahay Ginoon, matud pang San Pablo, mahinganlan kag bakakon. Pero, og nagsulti lang yung kastinood, niyanganlan kag bakakon, di, saon man yun? Si Jesus bitaw, ingon siya, ako ang anak sa Dios. Bakakon ka. Manamastamas ka sa Ginoo, ilansang ka sa cross kay namaka ka. Unsa gutay anak ka sa Dios? Anak man kang husig ni Maria. Wa man gani kay grado, panday ra man gani ka. Nabitay ka sigig text nako karon. Siya, ako Father mao ang bag-ong Mother Mary. Ug maminaw munako maduol mo sa akong anak na si Jesus. Galisod sa kugtuon ako. Ngano na may bagong Mother Mary? Usa raman to ang Virgin Mary. Na may bago. Aka na noon, kay niagi na Virgin Mary. Ambot lang ka. Sana, baka ko na o dili? Dali kay mong nithukom. Ayaw, ay saghukmi. Kay basin ba dahil natawag balik sa Mother Mary? No. Niya unsa may timailhan nga naay bag-ong Mother Mary. Unsa man? Ang tanan nga manganak og Hesus, manganak og Ginoo, di ba mahimo mang inahan ni Hesus? Di yapon to sayo pang iyang giingon nga bag-o siyang Virgin Mary kay niingon ko si Jesus, kinsa may akong inahan, kinsa may akong igsuon. Ang naminaw og nagtuman sa akong mga pulong, mao ang akong inahan, ang akong mga igsuon.
Nyag niangkon siya nga ako ang bagong Virgin Mary. Nyag sige siya tuman sa sugo sa Ginoo. Aw di, posible pod. Pero dili ang katong Mary nga tuan nas langit. Dili katong Mary nga nahimong biological mother ni Jesus. Pero ang iya bang binuhatan ba? Sama gud nato. Kita ba? Kita man ang bagong Kristo da kaning gitawag natog mga alter Kristos ba? Mga buhi nga Kristo nga naglakaw-lakaw karos kalibutan. Kita man untang mga binunyagan. No, ang kuna nga ako ang bagong Kristo. Inya maingon din sila, bay kuno atong testingan tamparoson kuno ko na imong naong. Igtamparos, ludan imong naong, ana, igo ra kang maingon nga saylua sila kay wa masayod silang gibuhat. O di bago na kang Kristo ana, di ba? Ansawan? Okay na ninyo? Gusto mong mahimong bagong Kristo? Oh, mga yawan on siguro mo. Mamutubag. Hadlok mo no? Hadlok no? Ita sa dana pa din no? Mauna lisura sa dana no? Ayon lang mong panimba. Oy, mura lang naglisod paminaon. Pero sa tinud-anay, kung ato nang sundon ang ipangtudlo ni Kristo, maunay tinubdan sa tinuod nga kalinaw, kalipay ug panaghiusa. Hunahuna ako no, kitang tanan nga mga Katoliko, di na gid ta maningil og utang. Kana ba? Dinhi lang daas Pilipinas. 90 o 85% ko ta Katoliko. Di na ta maningil og utang. Unsay mahitabo? Ha? Sobra katunga sa mga Pilipino magkahiusa kay kasagaran gyud sa nag-away karon kana gyung paninglanay sa utang. Ana. Kung kitang tanang mga Katoliko magsigi na tagpanghatag ana mga taong way mga gikaon. Kana ba mga tao ba nga galibod suroy nya imo na nang pasudlon sa imong balay. Adto na nimo papuyon, adto nimo atimanon. Kay mao man sugo ni Kristo nga pasudlas inyong balay ang way balay. Nya pakan-a dayon ang gigutom ana. Og ato nang buhaton kitang tanan. Sa may mahitabo mga 85% sa krimen dinhi sa atong nasod mawagtang kana mga kawat, kana mga drugas o kana pang uban nga mga krimen nga nanghitabo. Mawagtang na. Ngano man kay satisfied naman ang tanan, nagkaangay-angay man. Nganong manglungkaw pa bang ko na imong balay, nganong tulison pamantika, nganong mamaligya pa man kog drugs, nga satisfied naman ko, gihigugma man ko, I can feel nga nabilong ko og usa ka pamilya. Mao man kuwang nato karon, nga hasta mismo sa imong pamilya na nagkusmod inyong mga naw, kay magsigi kag subay-subay anang imong anak nga ni-graduate o nya wag yun muhatag nimo siyang sweldo, imo man ang subay-subayon. Kamo perti na kung pa-eskwela ninyo karon nanamoy sweldo, mga daw na kay mustanan ingon sa tong usa say labot nimo diha sa una perti na kong panglaba imo pa kong yaw-yawan karon di na ko kapoy nimo. Away hasta des pamilya tungod anang pagsigig subay-subay. Kay di lagi ta gustong magantos, di lagi ta gustong daog-daogon, di ta gustong isalikway, pero ato na nang i-embrace, ato na siyang dawaton, basta ang daghanang masulbad lagi. Kana lang linibakay, kanang linibakay bang? Sulbad gina kung kamao na tang muantos. Nganong manglibak pa man ka? Tungod kay iya kang gilibak, antosa. Ay na baslig libak-libak. Wa na. Malinaw na ta. Ato nang iyampo ha, nga mo na mahitabo. Ngayon sa man, pangutan-on ta mog usab. Gusto mong maliwat ni Kristo? Gusto. Sige, nindog na ta. Mga igsuon sa atong pagka managsuon, nagkatigom kita karon diha sa pagdaig sa Dios. Busa mapaubsanon usab kitang mudangop kaniya sa atong paginahanglan og muingon
Dungga nangamuyo kami kanimo, Amahan. Dungga nangamuyo kami kanimo, Amahan. Nga ang Dios magtigom sa tanang mga Kristiyanos diha sa kaiusa og sa pagtuo mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo, Amahan. Nga ang atong nasod mahimong mauswagon pinaagi sa pagtinabangay ug paghigugmaay sa usag-usa, mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo, Amahan. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo, Amahan. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo, Amahan. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga makalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo, Amahan. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo, Amahan. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalapuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo, Amahan. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo, Amahan. Nga makadangat na sa kinabuhing walay katapusan ang mga nangamatay natong mga kaigsuonan, mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo, Amahan. O Amahan, patalinghugi ang mga pag-ampo sa imong katawhan, kay amo kining gituboy diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Tawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mumugma, sa gupausan pusa. Kining panog, kining lino, inaman sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, o langit ng Amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, niining pan ug bino, gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alag kadinyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadtong wa na sila naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Amahan namo kana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, bilhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami ituyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
sa Dios salang kanimo kinabuhi giula aron ka maluwas kalabasan kadautan sa tawo gipapas pasay lugugma ihatag sa Dios dul kaniya kay mamati siya ug salig sa iyang gugma kinabuhi tanawa ang Diyos pamatian kanunay maghari siya Ginaon Ginoo imo pamatian Magampo kita. O Ginoo, kining Eukaristiya timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Nag-ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami.
San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kaluwasan. Nya mahitabo ra ni kung atong sundon ang pamaagi ni Kristo nga mao ang pagpaubos ug ang pagdawat sa mga pag-antos. So update sa atong nahalin nga mga slots sa Hope and Opportunity slots. Ang ato nang nahalin iabot nag 4,089 slots. Wa pagyud kaabot og 900 ang nahibilin. Napagi 911 nga nahibilin. Basin pag mahurot yun ni siya karong tuiga. Unya ang ato sang St. Vincent Healing Strength para sa tong retablo niabot na sa og 704 ang nahalin, 3,296 na lang ang nahibilin. So ato lang yapong pakpakan ang ato mga kaigsuonan sige pamalitan. Makalit ra man sa ni sila kadaghan. Ang importante nga ang Ginoo makita gid nato nga nag-uban sa atong mga paningkamot dinhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.